Gibanhigan patay ang usa ka doktor gawas sa slaughterhouse sa dakbayan sa Talisay pasado alas 2 kaganyang kadlawon. Gitan-aw karon sa kapulisan nga may kalambigitan ang negosyo sa biktima sa motibo sa krimen. Ania ang dugang detalye sa report ni Kenneth Torres. Dead on the spot ang usa ka doktor human gibanhigan sa wala pa mailhing mamumuno gawa sa slaughterhouse sa sityo Maaniag, Barangay Biasong sa dakbayan sa Talisay pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Giila ang biktima nga si Neil Buligaw, usa ka pribadong veterinarian ug negosyante og karning baboy. Sa inisyal nga imbestigasyon, matud ni Patrolman Eliazar Belsinia sa Talisay City Police Station, nisulod sa slaughterhouse si Buligaw aron magpaihaw pasado alas 8 kagabi. Paggawas ni ini sa ihawan, nisakay kini sa iyang puti nga pick-up ni adtong tungura. Kalit lang niabot ang duha ka lalaki luwan sa usa ka motorsiklo og gipusil ang doktor sa makadaghang higayon. Nakaplagan sa kapulisan sa crime scene ang tulo ka kabhang sa mga bala. Na-recover sab sa mga pulis ang cellphone ni Buligaw nga ilang gamiton alang sa imbestigasyon. Samtang sa iyang Facebook post, giawhag ni Mayor Samsam Gulyas ang publiko ilabi na kadtong nakakita sa insidente nga makig-alayon kanila. Usa sa gitan-aw nga motibo sa krimen adunay kalambigitan sa negosyo sa doktor. Kenneth Torres, Newsbits.